Mga igsuon, sa Roma Kapitulo 1 versikulo 20 nagingon, sukad na buhat sa Dios ang kalibutan tinaw kaayo nga nakita diha sa mga butang nga gibuhat sa Dios ang iyang dili makita nga mga kinaiya nga mao ang iyang gahom nga walay katapusan ug ang iyang pagka-Dios. Busa wala na sila ikapangaturungan. Pinaagi sa matahom nga binuhatan sa Dios makita nato ang iyang gahom ug grasya. Dili sama sa mga mananap gihatagan kita og pangatarungan ug pagsabot. Kung ang atong kasing-kasing mo bangon sa pagkamaayo makita nato ang presensya ug buhat sa Dios ug sa adlaw sa paghukom walay maka-excuse nga wala sila makaila ni Jesus mong dili sila magtotoo. Sa Juan Kapitulo 12 versikulo 24 giingon ni Jesus, sultihan ko kamo, ang usa ka lugas sa trigo magpabilin nga usa ra gayud ka lugas gawas kung kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kung kini mamatay mamunga kinig daghan. Ang liso nagpasabot kang Jesus mismo nga pinaagi sa iyang kamatayon, daghan nga bunga ang mitubo. Nagtudlo kini nga kung kita mamatay sa atong kaugalingon sumala sa kabubuton sa Dios, mahimong mamunga usab kita alang sa iyang himaya. Ang proseso sa liso nagpakita niini. Kinahanglan kini mamatay una aron mabuhi og mamunga. Kung dili kini mamatay, dili kini moturok, motubo ni makapamunga. Sama niini sa espirituhanong bahin, kung dili kita mamatay sa atong kaugalingon, dili kita motubo diha sa Dios. Gipakita sa Biblia kung giunsa pag-antos ug pagkamatay ni Jesus alang kanato. Sa Isaias Kapitulo 53 versikulo 4 hangtod sa 9 nagingon nga siya giigo tungod sa atong mga sala ug gilansang tungod sa atong kalapasan. Apan wala siya mosulti bisan usa ka pulong sama sa karnero nga gidala sa pagpatay. Bisan walay sala, nagantos siya sa dili matarong. Ang Salmo Kapitulo 22, versikulo 14 hangtod sa 18 nagulagway sa iyang kasakit. Sama ako sa tubig nga giyabo sa yuta, ang akong kabukugan daw nangatangtang, ug ang akong kasing-kasing daw kandila nga natunaw. Nagugan ang akong tutunlan sama sa yuta, ug ang akong dila mitapot sa akong aligangag. Ug gibiyaan mo ako nga nagbuyod na sa yuta nga daw patay. Gilibutan ako sa mga taong dautan nga daw mga iro nga mihasmag kanako o gikunis-kunis nilang ako mga kamot og tiil. Nakita na ang akong kabukugan, gitutukan ang ako sa akong mga kaaway. Gibahin-bahin nila ang akong bisti ug nagripa sila alang sa akong kupo. Apan kita usahay dali ra mangaway kung pasakitan. Aron mamunga kinahanglan usab nga kung makakaton kita sa pagpakamatay sa kaugalingon sama sa gisunod ni Jesus. Ang Filipos Kapitulo 2 versikulo 6 hangtod 8 usab nagsulti nga bisan siya Dios wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinuon sa iyang kaugalingong kabubuton gibiyaan niya kining iyang katungod ug nahimong usa ka ulipon. Natawo siya sama sa kasagarang tawo, nagpaubos siya siya og nagmasinog tanon hangtod sa kamatayon, bisan sa iyang kamatayon sa krus. Si Jesus ang bugtong anak sa Dios nagantos sa kaulawan ug kasakit gikan sa iyang mga binuhat. Giludan, gibunalan, giusuluban og tunok, gilansang sa krus ug gibiay-biay. Apan iyang gidala kining tanan ug namatay sa hingpit. Sama sa liso nga namatay aron mamunga, nahibalo si Jesus nga pinaagi siyang kamatayon daghang kalag ang maluwas. Ang Hebreo Kapitulo 12 versikulo 2 nag-ingon, itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Jesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuog tinghingpit niini. Wala siya mosibog bisan pa sa iyang pag-antos sa krus ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay didto sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya ug naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Ang kalipay maong kalipay sa pagluwas sa mga makakasala, sa paglipay sa amahan ug sa paghari isip hari sa tanang hari. Sama nila Moises ug Pablo, ang mga tao sa pagtuwa dunay langitnong paglaom ug wala magtagad sa kaulawan alang sa harian sa Dios. Kung tinuod ang imong pagtuo, dili ka musibog ni maulaw sa kalisod. Kung dili maglipay ka ug magpasalamat bisan pa sa pagpaubos. Aron molapad ang gingharian sa Dios ug magbunga ug daghan. Mga igsuon, asa man ug unsaon nato ang pagpakamatay sa kaugalingon. Una, ang kaugalingon nga ego kinahanglan mamatay. Sukad pagkatawo, gihulma kita sa ginikanan, eskwelahan, higala ug kultura apan kadaghanan niini lahi sa kamatuoran sa Dios. Tungod niini, magkaaway ang mga hunahuna ug mogawas sa baba ug ang atong paghukom.
Apan kung ikumpara sa pulong sa Dios, daghang unahuna sa tao ang sayop, kaya ang pulong ra sa Dios mo'y walay katapusan nga kamatuoran. Sa dihang modawat ka ni Kristo, mosulod ang kamatuoran ug magsugod ang pag-atubang sa imong unahuna ug kasing-kasing. Gikan ni ana magsugod ang away batok sa sala tali sa imong daang kaugalingon ug sa kamatuoran sa Dios. Kung aduna kay pagtuo mo tuo ka nga ang pulong sa Dios mas labaw kaysa sa imong hunahuna. Busa imo kini isalikway ug nga kaugalingon. Mao kini ang pagsugod sa pagkamatay sa kaugalingon. Ang Hebreo kapitulo 12 bersikulo 4 nagsulti, wala pa kamo nakig-away batok sa sala hangtod sa pagpaaga sa dugo. Ang away batok sa sala kay kusgan, labi na batok sa kasaypanan sa kasing-kasing. Dili kini mawala, pinaagi lang sa sayon nga paghinusol apan, pinaagi sa mainiton nga pagampo, paningkamot ug tabang sa Espiritu Santo. Sa dihang masunog ang sala, ikaw mo lambo sa espirituhanon nga pagkatawo. Gingon sa Roma kapitulo 8 bersikulo 13, kay kung kamo magkinabuhi sumala sa unod kamo mamatay, apan kung pinaagi sa espiritu patyo ninyo ang mga buhat sa unod ug kamo mabuhi. Adunay mga lebel sa pagkamatay sa kaugalingon. Una, ang pagtuo magsugod sa pagpamati sa pulong ug pagpildi sa pagduduha. Ikaduha, pag-ila sa mga buhat sa unod nga supak sa kamatuoran. Ikatulo, paglabay niini aron ang kaugalingon mamatay ug maisama sa dagway sa Dios. Bisan pa anaa sa bato sa pagtuo, usahay magpabilin ang pagkamatarong sa kaugalingon ug sa sistema. Sama kang Job. Sama sa liso nga hingpit nga madunot, kinahanglan usab nga mawala ang sulod ug panit sa kaugalingon. Sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17 atong mabasa, kung ang usa ka tawo anaa diha kang Kristo, siya bag-ong binuhat. Ang karaan na wala tan-awa, ang bag-o kay miabot. Adunay duha ka matang sa tawo sa away sa batok sa sala. Ang una nagpakabana og nakig-away hangtod sa pagpaaga sa dugo, naglabay sa dautan og nagpuno sa kamatuoran. Ang ikaduha naglikay sa away, nag-insister sa kaugalingon og wala mamunga. Kung mamatay ang kaugalingon, adunay kalinaw og panalangin. Kung dili, puno ang kinabuhi sa reklamo ug panaglalis. Busa himua nga mahisama ka sa unang matag sa tao. Masinugtanon og napasiguli aron mapasidunggan ang Dios pinaagi kanimo. Mga igsoon, sa Galacia kapitulo 2 bersikulo 20 giingon ni Pablo, gilansang ako uban kang Kristo dito sa cross, busa dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo nga ania kanako. Namunga si Pablo pag-ayo tungod kay siya namatay hingpit sa kaugalingon. Mausab mahimo kang mamunga pag-ayo kung magpakamatay ka sa kaugalingon matag adlaw. Pangutan-a ang imong kaugalingon. Nahimo ka ba nga liso nga namatay? Nag-ingon sa ang ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 11 nga kung kita mamatay uban kaniya, kita usab mabuhi uban kaniya. Hinaot nga matag adlaw magpakamatay ka sa kaugalingon ug mamunga sa 30, 60 ug sa kagatos kapilo alang sa himaya sa Dios. Amen.